nang i-content nimo ana mo to unan niyang gi-video baboy. Dili man to ako pero una to niyang gi-content then ako na dayon gipapili ko niya to mang inasalba or manghugas kato dayon pagka katunag yuning boom na mo katong nagtuon ko. Oh, yun yung dili nakikita. man to Ang akala ko pa talaga taga-tanggob kayo. Hindi yun scripted? Dili. Nagtuon jud ko ato din Kay mo to kay Macboard. oh pagka Macboard mo niya napo wa ba niya putay ang atong utok ano ba ya 5 MB. Oh. Ta man ni siya kay og mubasa siya makuha din niya maputocopy din siya utok. Ang photocopy na yun. Mo action pa magka ng technical knockout din eh. Sige kung basa na sige basa ang amo sige nag-video man hinuon mo tong suko kay ko mo to ning viral na to. Yun yung viral number 1 unang number video. one. Tapos napakaindot pa nung sunod-sunod na nag-viral yung mga videos ninyo. Yes, So, si Roslyn sa vlog at saka sa personal, yan talaga yung ugali niya. Palaging nasusoko. Parehara gyud. Grabe po ka ba? Lahi masuko og masuko siya sa personal mo, ora gyud gyapon siya baon kayo. Talaga. So, bali yung mga hinihimo nyo dyan sa kano, yan yung reality talaga sa relasyon ninyo. Pero May ibang kanang dawi content lang siya talaga. masuko. Oo. Maparehara Yun talaga gyud, yun. Musiga ang Kaping-kapi. mata Oo, dayon. Ikaw daw ko kasuko nga. Ikaw. Sama din lang. Sino si Roslyn? It's me, not you. Kuan si Roslyn kay masinabtanon kaayo. When it comes to Disagree siya, uy. sa relation ay pag inana ba mi kay ang tinuod man gyud ang ito Oh, istorya. yes. Pawang katotohanan lamang. Si Roslyn kay kuan buutan, of course, then mapagmahal sa pamilya ug sa uyab mo nang daghan sila kay mapagmahal ba ko. Ay kaso ko lahi panghapak ha. Dayon basta buutan kay ko dili ko pareha sa uban nga dili buutan, physical kaayo, violence kaayo sa iyahang uyab. So, nakikipandungugan. Wala oy nabuhi. Wala pero managang tadaan diri ba kay basi mawalupan na pud ka. Si Roslyn, buutan, mapagmahal. Yes. How about si Elva? Buutan sad. Kuan si Elva kay kanang masinabtan ng taas og pasensya sa mga saputon dirang dapita. Dayon sensitive kaayo si sensitibo. Elva. Dayon. Dili ka si Losa. Ay si Losa. O kana, may kanit tugan ka. Punta ka. Si Losa, si si Elva? Si Elva. Yes. Hala, katong gisungog-sungog tang duha. Kita na lang Uy, daw wala ra po to, grabe.